Gobyerno sa Pilipinas walay planong muduso sa same-sex marriage dinhi sa nasod. Matud ni Presidential Communications Operations Office Secretary Erminio Coloma Jr. nga walay gibag-o sa nasudnong palisiya kalabot sa same-sex marriage dinhi sa nasod. Kung do naman gani moagi pa kini sa Kongreso. Matud ni Coloma nga ang giila sa Family Code sa Pilipinas mao ang kaminyoon tali sa lalaki ug babayi. Daghana ang nangusog nga himuong legal ang same-sex marriage dinhi sa Pilipinas human kini bag-uhay lang gihimong legal sa Supreme Court sa Estados Unidos. Apan bisan pa man nga dunay mga Pilipino nga nagpuyo o tua sa abroad, matud ni Coloma nga tanang balaod kalabot sa family rights, status ug legal capacity sa mga Pinoy nga tua sa gawas sa Pilipinas sakop o apil gihapon sila sa Civil Code of the Philippines.